The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15, 3-4. Christ died for our sins according to the Scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the Scriptures. John 3:36. He that believeth on the Son hath everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Galatians 5:16-17. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Ephesians 4:22-24 and 27. Put off, concerning your former conduct, the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts, and be renewed in the spirit of your mind, and put on the new man, which was created according to God, in true righteousness and holiness, nor give place to the devil. Before we start our Bible study nining adlaw, mo kini nga atong tuluman nun, adlaw-adlaw, nga pagtuon sa pulo sa Dios apan dili kita maka kabot o sa ka mabungahon nga pagtuon sa pulo sa Dios kon ana kita gitinera nga mga sala diha sa atong tagsa-tagsa kakalag. Busa niining tungura sama sa naandan gikinahanglan ng atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa kalwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa, kung andam ka na, magampo kita sa hilom, agig pangandam sa atong tagsa-tagsa kalag. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilaino sa mga higayon. Sa among pagtuon sa imong pulong, ubani kami kini adlaw Dios. Pinagis pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa iyang ministry, teaching ministry of God, the Holy Spirit. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon, tangtanga ang mga babag ni sa mga nahuna, aron kami makapunting lamang sa imong igutudlo ka namo niining adlaw bahin sa among pagtunan nga ipadayon dining adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong buntag sa tanan natong mga subscribers, mga igsoon diyan ni Kristo ug atong mga suki na. Diya pa kita magadupot sa Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Ato nang naibawan nga si Ginoong Hesukristo, anak sa Dios, ikaduhang sakop sa balaang Trinidad, siya lamang ang nadag-iya ni ining
essential and basic nature nga atong gitawag kini og hypostatic. Kining pulong hypostatic in English kini nga gi-derive ingnon ta gikan sa original nga pulong nga hypostasis. The Greek word of hypostasis ang buot pasabot the essential and basic nature of identity. Og si Kristo lamang ang nanag-iya niini. And in fact, hypostatic is the affirmation of the two natures ni Ginoong Kristo. Duha ang iyang mga kinaiya sa Dios, 100% kini iyang kinaiya sa pagka-Dios, ug 100% usab ang iyang panag-iya niining kinaiya nga tawhanon. So he has both the nature of man and the nature of God, all 100%. Mao kadtong diha sa Juan 1:14 nagaingon kini nga ang pulong na himong unod. Human nature ni Ginoong Kristo kanang unod. Og dwelt among us full of grace and truth. So kita karon nga mga magtutuo of course gikinahanglan nga kita magtuon bahin niining manungdanon kaayo nga doktrina kay daghan sa atong mga igsoong wag yun malamdagi bahin niining hypostatic union ni Ginoong Kristo. Manungdanon kini anos pag-ila sa manluluwas nga imong gidawat gituuhan. Kay dili lang kay igo lang kamo ingon nga ang tuo man ko huwag ka kaila sa tinuuray sa manluluwas nga imong gidawat. So mao na nga the word became flesh, mao kana ang pagka-hypostatic nature ni Ginoong Kristo. Kay ang kining duha ka mga kinaiya, nature of God and nature of man, only belong to the Lord Jesus Christ. Mao to nga ang kining two natures, human and divine, ila manguning gikuha diha sa pulong in English nga theanthropic. Okay? Theanthropic. Theanthropic. Kining thean gikan mangud ni derived from the original word theos, which means God. Dios, okay? Theos. Og anthropos, ang anthropos, tao, man, anthropos. So these are the two natures of our Lord Jesus Christ, human and divine. But there is no change in the human nature of the Lord Jesus Christ. Walay kausaban, just as there is no change sa iyang kinaiya sa pagka-Dios. Now, of course, atong gingon nimo nga kining duha ka mga kinaiya became distinct, nagkalahi. They're not identical. They're different. They are separate. So mo kini ang nakapatalagsaon nga persona ni Ginoong Kristo. That makes him the most unique person in the entire universe. Because he possesses two natures. Why tao, why bisag kinsa nga nanag-iya niini? Si Ginoong Kristo lamang. Nature of man, nature of God. Mao na ang iyang hypostatic union. Kaya ang iyang divine nature, ang iyang kinaiyang pagka-Diyos, kanunay gayong nagpabilin nga divine nature. Ang iyang human nature always remains the human nature. But they go together, but they are separate. Nagkuyog kini sila, pero nagbuwag separate. Sabot? So mao na nga, ang kinaiya ni Ginoong Kristo sa pagka-Diyos na nag-iya siya sa napulo ka mga kinaiya sa Diyos. Ato naman ka nang gihisgutan ang napulo niya ka mga kinaiya, sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability o veracity na nag-iya siya niini. O siya na nag-iya usab sa
kinaiya sa pagkatao niya, the nature of man, nga dunay 5 man kini ka kinaiya: self-consciousness, mentality, volition, conscience, and emotions. You see? Na nagiyaw sab siya sa iyang kinaiya nga tawhanon. So there's nobody like the Lord Jesus Christ. Di man ina. Since He is a unique person. Mao na nga kita, patunon tanining bahin ini iyang pagka-hypostatic union. Sanglit, mandumalusab sa Dios nga magmainawaton kita sa Dios. Kung saan man ito pag-awat sa Dios, dili mahimo. Di kita kahimo. That's impossible. Only atong manggiawaton, mao ba na Visayan, magmainawaton kita sa Dios pinagi kang Ginoong Jesucristo. Sabot? Kaya siya nagpagkatao gud. So therefore, in Ephesians 5:1, ang pulong sa Dios na kanayon, be ye imitators of the Lord Jesus Christ, which means be imitators of our Lord's life in His humanity. Dili ang iyang being God, because that's impossible. So be imitators of Christ's spiritual life. Samtang din siya sa una niyang pag-anhi din sa kalibutan, living in this world as He applied sa mga huna-huna sa Dios nga Amahan, bahin sa iyang kabubuton ngadto sa iyang bugtong anak. Ang tuyo, ang iyang plano sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. So, ang iyang kinabuhi din is kalibutan, dito rin siya magapuyo sa iyang prototype divine denosphere. Without using His divine nature's attributes, huwag siya magamit. Kaya tumampong hisgutan katong doktrina sa kenosis by emptying Himself from using the divine attributes. You see? So, si Ginoong Jesucristo had to be a perfect man to be the Savior of the world. Basta? O siya ra ang kalifikar sa pagkamanduluwas. Wala na lain. Si Ginoong Jesucristo ra. He is the only Savior of the world. And He is the only qualified because He had no old sin nature. Wala usab siya Adam's original sin. He had no personal sin whatsoever. Wala gyud. Wala gyud siya makabuhat og sala. O siya ra ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was perfect righteousness. You see? Kinsa may kanang who met these qualifications nga imong naibawan? Wala. Not one, never. Si Ginoong Jesucristo ra. And yet, He remained perfect God. At the same time, He remained perfect man. That is the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Natiman niya, there is some kind of mga mini nga mga pagtulunan usab nga nag-ingon nga si Ginoong Jesucristo duha ka persona, no? Usara siya ka persona with two natures nga dunay duha ka mga kinaiya. Siya gitawag nato in short is God man. Mao ni nakapatalagsaon kaniya nga persona. So the Lord Jesus Christ is God man in one person. Okay? Karon padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Gisgot man ta kagahapon. Bahin sa spiritual death nga naiaguma ni Ginoong Jesucristo samtang nagabitay siya dito sa cross alang sa pagbayad sa atong utang sa kasalanan. Apan ang nakaluwas kanato excuse me nakaluwas natong mga magtotoo dinhi sa katuigan simbahan mao kini. It was our Lord Jesus Christ's spiritual death. Ang iyang espiritualong kamatayon mao'y made our salvation possible. He is the only Savior. Tungod lagi, sa akong na ginaingon di padugay, He only is the one who fulfilled the 4 requirements to be the Savior. No Adam's original sin, no old sin nature, no personal sin.
He was the only perfect member of the human race, and he possessed perfect righteousness. So, diha sa Hebreanon Kapitulo 10, versikulo 5, nagaingon, wherefore, when he cometh into the world, he saith, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Etc. Inon lang ito, etc. Kaya na pa may mga pulong diha nga misunod. Ang atong Ginoo Jesucristo nagasulti diha sa 1 Corinto 11, 24 at 25. Do this in remembrance of me. Now, Philippians 2, 7-8, verse 7, again, took upon him the form of a servant. Hebrews 2, verse 14. Now, by the way, ano yung prinsipyo nga gikinahanglan ayaw na gyud kalimti kay si Ginoong Jesucristo had to become humanity to be the Savior of the world. You see? Kaya di man mahimo nga magpalansang sa cross ang Dios. Dili. That's impossible. So, gikinahanglan nga siya magpakatao. Aron ang iyang pagkatao mo ay ilansang dito sa cross. Kasabot ka? Now, mabitaw na primero Pedro 2:24 nagaingon, who in his own body bear our sins on the tree. So, ayaw kalimot niya itong doktrina sa pagpasiguli. Kay si Ginoong Jesucristo, usa sa function sa iyang adto sa cross, mao ang iyang pagtuman sa doktrina sa pagpasiguli. Siya ra ang nakapasiguli kanatong mga tao ngadto sa Dios. He was the reconciler, mediator. Now, okay, abri ang imong Biblia, this 1 Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 5. Ang sa gisulti diha, verse 5, for there is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Na, wanay laing mediator, wanay laing mediatrix, so kung sa dihang ilang gama-gama, only the Lord Jesus Christ is the mediator. There is one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Siyara. And verse 6, nagaingon usap, who gave himself as a ransom for all people. Kay, kita kong mga tao, kitang tanan, nga nga tao nining kalibutan na. Okay? All people have old sin nature. Diha sa Roma 7:18, sige sulti. No good thing dwelleth in me. Na, wag yu maayo. Kay kini bahin ni sa atong kinayang makasasala. Immaterial o material. Buto sa cells, mga cellula. Now, atood, bahin ni mga cellula, the cells ba, they have their process to replenish nga gitawag og mitosis. M-E-I-T-O-S-I-S, mitosis. Now, ang matang silda, naa siya'y DNA. O ang DNA, doon na po siya'y mga chromosomes. Paminaw, ha? Sabtag yun og sundan Ang atong mga chromosomes, musirox ni sa atong silda, sa dili pa kini sila magkabuwag before they split. O kini gitawag, kining maong proseso gitawag og mitosis. M-E-I-T-O-S-I-S. Thus, ang atong kinabuhi, gimintinar, pinaagi nini. Our life is maintained in this way. Now, where does meiosis occur? Kining meiosis, double process ni. This is another kind of mitosis. Now, where does mitosis occur?
Now, naay gitawag nila og spermatocyte cell nga ang equivalent nini ang spermatogenesis. O naapoy oogenesis or meiosis equivalent to oogenesis. Now, I know, daghang naglisod pagsabot nini, okay? This needs some makuti pag yun kapag kuy-kuy bahin nini. Anyway, dias Roma 5:12, nag-iingon kini, wherefore, as by one man, sin entered into the world, and death by sin, hamartia. And so, death passed upon all men, for all have sinned. For that all have sinned. So, ang una nga Adan, mao si Adan. Gusto? Adam was the first Adam. Kinsa may kaduha, or the last Adam? Si Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ was the last Adam. Now, mo tandog lagot ka may mahitungod nining murag may untang controversial kini yan ay magilalis na magdebate ba ini nga paminaw si Maria ang inahan sa pagkataong Ginoong Jesucristo. Dinha siya ay OSN wala. Mangutan ako nimo. Labi na kaninyong taon-taon ng nagasunod ng atong Bible study, ng atong ministry. Mangutan ako nimo si Maria na nag-iya ba og kinaiyang mga sasala? Did she have old signature? Yes. Now, sigag mata ning uban ra ba? Si Maria had old signature because she was not born sinless. Like the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo raman ang natao nga walay sala. Mao ka na gisulti sa Biblia ra ba? Now, diya sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 3, unsay gisulti diya nga si Maria nanganak og mga bata human iyang gipanganak si Ginoong Jesucristo. After Christ was born, Mary had children. Mary had no perpetual virginity. Di man ina? Wala. She was only a virgin when she conceived sa atong manunubos, atong manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Birhen lang siya niyan to. Now, so, ang punto, atong dadon usab, mao nga si Ginoong Jesucristo had to be human to be our Savior. So, He was our Savior. He is our Savior. The mediator, as priest, as king, mga kaliwat ni David. Now, Lucas 2:52 na pod, ato na pod ning sublion, nga si Ginoong Jesucristo migtubo diha in stature and in wisdom. Okay? Ang pangangan tuod nga Hesus kana bahin sa iyang pagkatao. Ug ang Kristo mao to'y bahin sa iyang pagka-Dios. Okay? Now kining balik ta atong Lucas 2:52, the Lord Jesus Christ grew up. Kining grew up din pagtubo. Ilan ning gipaymutang sa Griego nga grammar in the indicative mood imperfect sa pulo nga prokupto. Okay? Prokupto. Unsay but pasabot nining prokupto? To cut away sa in English. Pagputol ba? Now, kung ato ning binisayon, maingon ta nga paghagbas, pag-abanti, not only pagtubo. Okay? So, mao kana ang punto diha nga si Ginoong Jesucristo mitubo. Pag-abanti o pagtubo. Now, sa laing bahin, si Ginoong Jesucristo is co-equal, co-eternal, co-infinite
with God the Father and God the Holy Spirit. Managsama silang tulo. Kini silang tulo na nag-iya exactly the same divine attributes. Di man nina? But ang atong Ginoong Kristo, lahi siya sa tao. Lahi siya sa tao in that He is God. Tungod kay siya Diyos. O lahi po siya gikan sa Diyos kay siya tao. Nakasabot ko ba niyan to? So, He is different from man because He is God. He is different from God in that He is man. So, si Ginoong Jesucristo, na tao siya, nga hingpit nga tao, pinaagi sa unsa sa kanang binhi sa babae nga gipakatao si Ginoong Jesucristo sa birhin nga paagi. Si Maria, ang inahan sa pagkatao ni Kristo, ayaw gyud sa ipa ha, wa ta moingon nga ana inahan siya sa Dios, no. Di mahimo na. Inahan siya sa pagkatao ni Ginoong Kristo nga Dios. Dios si Kristo, of course. Mary, the mother of the humanity of Christ, was not perfect. Di man na isuwat na sa imong notebook. She was a sinner in that she possessed an old sin nature. She was not impeccable. Dili man siya sinless. Si Ginoong Jesucristo ra. Ayaw gini sa ipa. Kay si Ginoong Jesucristo lamang ang walay sala. Way laing tao, wa na'y lain gyud nga walay sala. Siya ra gyud si Ginoong Jesucristo. So, akong balikon nga si Maria ang inahan sa pagkatao ni Kristo, dili hingpit. Siya makasasala in that siya na nag-iya o kinaiyang makasasala. Kay wa dili kini tinuod nga she was impeccable. She was not impeccable. Okay? So, diha sa Lucas 2:52, nga atong kanunay gining gibalik-balik, si Ginoong Jesucristo kept increasing in wisdom and stature. Kanang increasing, in Visayan, it is pag-abante, pag-usbaw. Okay? Prokupto. To go forward, to advance. Mao kanay ibot pasabot. Ug niya nila ipamutang sa Griego nga grammar nga indicative mode imperfect sa pulo nga prokupto. This tense means, kining maong tense nga ilang gipahimutang kining pulong prokupto, nagkahulugan kini this happened and continued to happen. Sabot? So the Lord Jesus Christ kept increasing in wisdom and stature and in favor with God and man. It was the Lord Jesus Christ's humanity nga gihisgutan ni dinhi dili ang iyang pagka-Diyos. Now, there is no way nga ang tao ang magtotoo ang atong gihisgutan can glorify and please God. No way. Dili kita ang kanang himaya sa Dios, dili. Ang Dios mo'y magahimaya sa iyang kaugalingon. Pinagi sa atong pagkabot na niya, niya nang ang pagka-espirituhanong hamtong. Nakasabot ka ba? Sa atong pagkabot niya ng atong ang atong tumong our goal, which is spiritual maturity. Inigabot na nato niya ng maong ang nga diin na nakita'y katako sa pagkinabuhi, then anha, mahimaya ang Diyos. Mahimaya siya sa atong pag-abot niya ng atong kanang goal. Kasabot ka? So, Hebrews 11:6, this is the only way. Faith ang pagtuo. Kay unsa to isulti ang kanang pulong sa Dios. Without faith, it is impossible to please God, right? So, man mo pagpahimuot sa Dios kung unsa wala kay pagtuo. O ito ng Roma 10:17, kanunay na itong ginabatbat din kining maong bersikulo kay minungdanon kaayo bahin sa pagtuo. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Romans 10:17.
O diha usab sa 2 Pedro 3:18, nga mao ka na Yahweh sa atong pagtubo na niyang espirituhanon. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, balik ko na ako. Lucas 2:52, nga si Ginoong Jesucristo advanced, mi-increased, okay? Mi-usbaw, mi-abante in wisdom and stature. Mao kana ang tugon, mando, pahimangno, pasidaan sa Dios sa iyang plano, iyang tuyo sa itong kinabuhi, nga mo advance usab kita, mo abante kita, mo kanang sibog nga to sa unahan sa atong kaalam bahin sa Dios. Aron kita magatubo kini atong kalag ug magakabot sa atong tumong spiritual maturity. So, a believer can only function effectively sa iyang espirituanong kinabuhi sulod sa usa ka dapit nga naay gahom. Operational divine dynasty. Naay gahom sa Dios. Dili ni gahom sa tao. Dili ni kalibutan ng gahom, dili. Gahom kini sa Dios. Pinagis pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Maura ka na'y dapit nga ipapuyo sa Dios kanato samtang niya pag kita nagaginhawa, pag kita nini nga itong lawas, dinhin yung kalibutan na. That is the only place we are supposed to stay. Aron sa ingon niya na we will function and fulfill our Heavenly Father's will kay naara diha nato makatuni o makabot kining atong tumong. Outside of it, wala. Wala gyud paglaom sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Only inside the operational divine dynasty. In fact, kining maong dapit, maora ni dapit nga gitawag nato perfect environment. Yes. Nga nauban din tingali mo sinta mo grabe ha. Well, it's a matter of choice. Mutuo ka ba niya na o di? Basta ka na mga prinsipyos pulong sa Dios na kaingon nga mao kini ang dapit nga ana ang hingpit nga kahimtangan na diha kay hingpit man na diyang kalipay. Iya sa Dios ang kalipay na ang kalinaw. Iya sa Dios na diha. In fact, anha mo funksyon ang imong pagkakristohanon nga magakinabuhi kana niya nang gitawag og kanang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og kapahulayan. Sa in English pa faith rest, life. O kini nga itong ipangisgutan, tingali mo ingon ng uban, wa man na sa Biblia. Magkatawa lang yung kung nanay mo, komentaryo bahay niya na wa man na sa Biblia. Kung sa iwas Biblia, ang taga-gama-gama ni ining istorya, dili man mahimo na. Dili kita kagama-gama, di ta kahinimo-himo. O mga kanang, na, gama-gama lang kang istorya, no? Dili in town. This is a serious matter because diha ka na po na itong mga prinsipyo gikan sa pulong sa Dios. Mao ni resulta sa atong adlaw-adlaw, moment by moment nga pag-aplikar sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Kaya kung kay pagtuon sa pulong sa Dios, wala. Nothing will happen. Ang imong Kristohanong kinabuhi is just stand still. But pasabot nga, naghunong lagi ka, nagpundo lagi ka, wag yo'y pag-abante, wag yo'y pagsibog. Not an inch. So, unsa? Ang resulta, kay anak ka man sa Diyos, disiplinahon ka. Kaya man ka mo pahimulo sa mga kagamitan, mga kasangkapan, nga espirituhanon, nga gisangkap sa Diyos kanimo. Ipagamit ka na sa Diyos kanimo. Mao na, nga kini, paghagit ka na itong mga Kristohanon. Puyo diya sa sulod niya ng maong dapit nga may gahom sa Diyos. This is God's power system. Operational divine dynasty, which is a mental attitude, life.
Niya sa atong panguna-una. Ang tumong sa pulong sa Dios mga itong una-una. Gusto? Just as ang tumong ni Satanas mga itong una-una, nga iya ka ng lubgon, iya ka ng mao na ang iyang trabaho. Mulawgaw ka na itong mga Kristohanon. Mao na. That is his role. Ug ang iyang nagunang kaaway sa Dios, the avowed enemy of God, mao nga, na siya mga goal pod, na siya mga tumong kanatong mga magtutuo. Unsa may iyang tumong? Ako naman yung gisgutan. Ang iyang tumong, ang iyang goal kanatong mga magtutuo, nga iyatang babagan sa iyang lubgon ba? He will kanang hinunta iyang lubugon ba? Of course, lubugon. Ang tubig, samagas tubig nga iyang lubugon. Malubog na nuna. Imbis tinaw, lubugon niya. Aron di ta makagitas ka matuuran. Himuan gyud tanan niyang mahimo. Babagan kita nga di ta makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na, magbabagan na ta. Unya iyang samukon itong pangunahon ay tuo magka niya na. Di na tinuod. You see, naarna ni mo sa pagpili. Maminaw ka ba sa iyang mga paglingla? O magpabilin ka nga ligon sa imong pagbarog sa kamatuoran? Naarna ni mo. It's a matter of choice lagi. Magpada ka niya na tuwa. Tingkagol ka sa iyang dapit nga may gahom niya. Gitawag na itong cosmic dynasty. Duhara ba yun ang iya? Di yun papil din ni Satanas. Cosmic number 1. Unsa man? Arrogance complex. Cosmic number 2. Hatred complex. Tuwa. Adto ka dito magpahimos na yun sa iyang gahom. Mga dautan. Kaya ang iyang palisi, iba naman kagpalisi ni Satanas. Evil. Ang panampalisi sa Diyos, grasya. Napapiliyon ka. Ang imong piliyon ba ang grasya o ang dautan? And you are a product of whatever decision you make. Sabot? So mo ka na. Kung malikon nga, ang usa ka magtutuo can only function effectively sa iyang espiritual o kinabuhi diha sa maong dapit. The place of power. God's power. Operational divine dynasphere. Just as our Lord Jesus Christ functioned and fulfilled sa iyang ang kabubuton sa iyang langit ng amahan, so diha sa iyang usab nga dili kay operational lang iha, prototype divine dynasty. Every believer must accept responsibility for all his decisions in life. Kay siya rarabagyod, kita ba ang mga magtutuo? Kita lamang ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable for all our decisions. Gusto? Now, so, di man naatay goal. We have our objective as believers. Okay? Dili kay magpuyo lang ta, magstambay lang ta, dili. Palihokon kita sa Dios. Na kini ang atong panahon sa pagpangandam. Wala naman tayo lang panahon ba? We are on borrowed times. Ako ka nagibalik. Balik yun. Aron sil-sil yun na si mga limbatakan nga. Hinuwaman lang na itong kinabuhi. Okay? O, akong balikon, nga mura na bitay lang gamayng lanot. May magputlo ni sa Diyos anytime. Pangutana, andam ka ba? Mao ni ato ni padayon ugma. Dinhiyo na kita mohunong nining dapita nga ang atong common objective as believers, or every believer has a common objective, which is unsa? Spiritual maturity. Dinhi kita mohunong nining adlaw atong ipadayon kini ugma. Magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo. Ining laing higayon sa among pagpahimulos sa imong grasya.
kini umikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, imong kortesiya, sa imong grasya. The grace that we do not deserve, we do not earn, we do not work for. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Wala kayo kay pagkasipyat sa pagtuman sa imong kamaturan, sa imong mga saad. Salamat, niining higayuna sa among pagtuon sa imong pulong, hinaot nga kini, mahimo nga panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik din ugma, aron kami makapadayon. Nini ang among spiritual momentum. Dasiga, ang among mga subscribers nga magapadayon sila sa paggunit gayud sa imong kamaturan o paggamit niini sa adlaw-adlaw, moment by moment spiritual life. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.